lipay o batanon nga lalaki sa imong pagkabatan-on, ug tugoti nga ang imong kasing-kasing man kapadasig kanimo sa mga adlaw sa imong pagkabatan-on, ug lumakaw ka sa mga dalan sa imong kasing-kasing ug sa pananaw sa imong mga mata, apan hibaloan mo nga tungod dinining tanan nga mga butang nga ang Diyos magadala kanimo ngadto sa paghukom. Hinumdumi usabang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong pagkabatan-on, sa dili pa mo abot ang dautan nga mga adlaw sa magasing abot ang mga tuig sa diha nga ikaw magaingon. Ako walay kalipay kanila, bisan pa ang mga batanon mga luya ug makapuyan, ug ang mga batanon mga pukan sa hilabihan gayon. Apan katong nagabuhat kang Jehova magabag-o sa ilang kusog, sila man lupat pinaagi sa mga pako, ingon sa mga agila. Katong nagabuhat kang Jehova magabag-o sa ilang kusog, sila man lupad pinaagi sa mga pako, ingon sa mga agila. Mga luya